Hello, good morning, maayong adlaw, maayong gabi mga ka-listeners. Karon no, mag-upload sa taog laing kung ako ang pasultihon. Ang suwatan po karon pinada kini sa usa ka lalaki na magpatago lang sa pangalan nga Amay. Mga ka-listeners, ang atong sender no, si Amay. Ambot no, dili sa ingon nga fairness po sa uban kay duna may mga tarong nya duna po yung mga inani sa akong naobserbaran ba. Duna gyud yung mga tawo bisag unsa ka pobre, duna gyud hambog. Kay ingon sa uban kasagaran kuno manghambog ang mga kwartahan. Kay duna magyud sila ikapanghambog. Pero kining pobre bisag way ikapanghambog. Nganong manghambog man gyud? Mao ni akong asawa. Bisag pusoy mi pirmi ba, pobre kay mi, manghambog gihapon. Pero haron yung masayran ang ako ang sugilano, no? Inanion ako pagsugod ang kanan, samtang nagkanta-kanta ko sa ako ang cellphone. Ay, hinay man. Kusgan ako ba? Okay na. In my head. La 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 la. Ay, pawon. Kay bago ba ang atong bad image? Image ba dayo eh? Tarong ka ba? Nahibaw na ba ang tanan ng mga silingan dinhi kung unsa ka kanindot og tingog? Sa isot ko taon. Lisod kaayo ba nga makadungog sila sa imong tingog nga murag nagkalisod? Napay high note nimo murag kalik. Sa? Ay lang tao na isulti. Bida, kinuwayo sa di mo eh. Bida, waka man namin sa mong kagalingon. Nagyo kay hambog ba? Murag, maawas yun ang imong hambog. Ay, anak, magid na. Kung doon na ikabuga, magawas-awas, magid ng abilidad. Alam sa man ka. Ay, alam niya, abilidad ko tang. Abilidad nga akong nakita ni mo, no? Talya, kanar yung imong pagkahambugira taon. Nga mag-awas-awas ang imong hambog. Ay, may na mag-awas-awas. Uy, kasi way suod. Ilum na, bisa ko saod yung ka, no? Lisod yung kasabton, eh. Nito to ta kaayo, kay maayo ka, kanang mayo ka manubag ba? Pero sos ambot. Nakakapan lang yun mo day kay kanang panlabi yun grabe kang hambog. Dong Amay, ayaw na lang kung palag na akong abilidad. Wash and learn na lang. Oh, wash and learn ha? Hindi sabihin mo. Gano'n ba niya? Wash and learn ka na lang, okay? Waswasan, tinuon ka, ray mo. Sigaling mo kayon kang mura kang ginapan. Pagluto dito. Laban usay akong sa taon tungod ni akong asawa. Kaya bisang unsaon akong pasabot, magawas ganyan pagkabugira. Nya, wala ba ko ikabuga? I see abaway ikabuga. Wa gani hapit ikapalit og pantig bra. Pero, bugira lang yapon. Unden. Uy, Marie. Ayaw na lang pagtagapaan ang atong karsada diha, Marie. Uy, kay wala tao na at timanas atong gobyerno. Unsaong sudlunon man kaayo ni. Musod malaning mga kandidato din kunting kampanya na. Pero guwaganay ambot lang. Hastang ayuda. Di nakabot din Kana tungod, kay wa mo gunay ayo atong kapitan, Mare. Bida ako pa na kapitan ay, bisag gamay litis kalsada, simentuhon dayon. Kana mga lungag-lungag sa kalsada, tapakan na nako. Bisag ka nang ngipon nimo nga nailungag, tapakan ko na. Ngano naabot man ka sa akong ngipon, Marie? Lainan ni mo, Marie, oy. Ay, example na, Mari. Uy, pananglit ba, ug ako gyud makapitan ay sauce. Wa pay bagyo, nanay ayuda. Di na kinahanglan maglinya-linya pa sila para pagkuha silang ayuda. Ako na silang pangitaag kwarta. Ipadala ko sa Gcash. Unya ugway Gcash, Marie? Aw na, may kwarta padala. Ipadala na to. Hasol na kayo na, nasunugan, naigaw pas bagyo. Nya, palaynon pa ni mo ng taas kayo para sa ayuda. Di na mauoy. Mao nga makaluluoy ang tao, ana. Samot ang makaluluoy. Maugid, Marie. Pastilan, Marie. Ninduta dig ikaw mo ikapitan, Marie, no? Aw, samot kag mamayor ko. Kapitan pa lang gani na, ha? Mo na ni akong plataporma. Inig ka mayor, samot. Ngayon sa may plataporma ni mo pananglit og budagan kapag ka mayor, Marie. Kana, mo na nindot ka tukion, Marie. Kung pananglit no, ako'y mudagan pagka mayor. Kana mga traffic light des karsada, ako nang pabutangan og speaker. Kay naa maging mga padlungon gyud. Unya, Marie. Kana mga manglabang nga di magtan-aw, bisag go mo labang gyud, iniglabang pa lang anak mo tingog ng speaker sa traffic light, mubadlong nas mo labang. Unsa may sulti, Marie? Mubadlong mo ingon nga, "Hoy!
Hoy! Ay pagdaghag! Uy, oo, good anak, Mari. Aw, mauwawan gyud. Mo nga magmatngon gyud ka. Di gyud ka mulabang basta go signal. Matay, Mari. Murag ikaw ni Mari. Unsay ikaw na? Ikaw na gyud ang akong butaran, Mari. Ah. Daga Kapitan, Mari. Sa? Dagang kag kapitan? Yes, dong amay. Mo'y gusto sa katawhan nga padaganon ko. Kinsa man sila niingon nga padaganon ka. Si Mariwini, Kisa ba? si Yara. Oh. Ingon ka, daghang miingon nimo padaganon ka diyan sa Mariwini, dahil nimo nagsulti ana. Wabil oral di mo eh. Ural. Klaro! Siya mo'y gisultihan sa mga tao nga ako kuno'y padaganon kay sigurado nang daog. Ingon sila? Bida. Si Mariwini. Ingon si Mariwini. Si Mariwini, lagi nag-ingon. Siya lagi may ingon nga padaganon ko. Sobo ka diha, day. Oy! Basta mudagan ko. Usa! Pag-yun, papugong akong asawa, ay bisag giunsa na akong lalis taon. Bisag giunsa na akong pasabot, di yun siya masabot. Kaya dako yun yung pagtuo nga mudaog siya. Ang kulbida. Mao nga, ako na lang siya ipasagdan. Kay mag-away man mi, sige, kung ako siyang nalison. Kunya. Sari ko na, day, ha? Kadaghan ko ni mo pamalit. Mag-meeting mi karon dong oy para sa umaabot nga eleksyon. Kaya dool na lang bay ang pag-file sa COC. Mo nga ako na ning hanayon ng akong mga batos. Masaya batos. Ako mga tao! Ako mga konsihal! Kaya mudagan ako kapag pagkakapitan. Siguro yung ka na, day talya, probida. Siguro lagi. Uy, lagi. Malisok pa'y bukos kawayan nung kang akong desisyon. Ori ay, subot mo ipasabot, magbitong ron mo. Mao ganing namalit ko ani kay ako ning lutuon ron para na ami makaon-kaon human sa meeting. Kay bawo ka na ning mga tao, di na mo dugok og kanang way kaon kay mga pas mo man na sila kun way kaon ig mag-meeting. O nga preparasyon ni nako para sa sunod nga tirada. Pagka niyo ba ni kalaki. Sige kay magluto sa kuan ni dong ha. Kamao di kang luto? Ay ako pa. Wa ka kay bawo nga chef ko kani adto? Sa tanod? Dili sa restaurant. O sa restaurant namin? Katuko nga sira dayon kay na bankrupt. Aw, bungot sa ito, hindi mo. Okay, salamat kay ninyo ha nga ni good mo sa kumpani May. Bisa naghuot ta pero luagi hapon ang akong unahuna nga mudaog ang atong pundok, ang Team Barat. Oh, yes. Mari. Sa ganito, ibut na pasabutan ng Team Barat, Mari? Okay, Mare, alang sa kasayuran sa tanan nganong ginganlan ko nig Team Barat, kay ko ako na gani ang mamahimong kapitan dinhi sa tong barangay, tanang mga palitonon dinhi barato na lang. Yay! Pakpak mo! Pakpak! O gawas anang mga palaliton dinhi kanang mga buhis. Buhis nato barato na lang. Yay! Yay! Kanang naay mo lukat o barangay clearance, barato na lang. Barato pa sa bugas katag 20. Yay! Tanay. Timan ninyo ha, sa tanang mga problema niyo din sa barangay, naa ang Team Barat. Yes. Andam sa kanunay sa pag-ayuda o pagtabang kaninyo nga akong mga lumulupyo. Yay! Mabuhi si Kapitan Talia! Mabuhi! Paningog mo, oy! Wa mo may support, oy! Ama, sa eleksyon, niya, kita-kita raman dire. Huwag kang mga tao nga atong ikapanyahan. Ay practice man ato dong. Bitaw! Basta ha, kay atong isiguro nga mudaog yun ta, siguro nato. Kanang kapitan nato diha nga nagsinaw lang agtang, basta hisgutan na ganing ayuda, maglain deng tiyan anak, kay di ay gigamit na niya ang kwarta para sa ayuda. Ilisan ta na, ako'y mo ilis anak. Tanya for Barangay Captain! Practice. Madam. Yes. Kinang lang maginainay tao, kanang paramdaw sa mga tao ba? Nga mudagan ka pagkakapitan niya, kami pagkakusihay, sir. Yes. Dapat lang talyo. Kinahanglan nga ato nang iplastada nila ang Team Barat. For Captain, Talia Lahoy-Lahoy. Unya, for Councilor, Fresca Alanganin, Talyo Kabughat, nya, kanang kuan. Mangita pa mata para makumpleto ang 7 ka konsihal sa Team Barat. Okay? Mauna, Kap. Ang ngayon nga ikagay mo na, o Kap. Salamat. Kap, sunda ang style ni President Digong Kap. Bitaw ka,
nga kanang isu kayo, kanang wiki kadlukan ba? Ay, kaya kay na ni mo, Kap, uy. Ikaw na good na. Ang imong pagka-isu ka, mo'y magdani mo sa kadaugan. Imo na ipangita sa mga tao karon kanang isu kayo. Di madlog bisag usang krimen. Mga tubang yun, timulagan. Og mao ka na ang umaabot kay Kapitan. Si Kapitan Talia Lawi-Law! Ako naminaw lang yung silang meeting. Kung unsa gyud tayo mga kalaki ani nila ba, mga nindo trabaki ka apelyido ilang mga konsehal. Unya. Talia. Talia, ililimot ka. Kung unsa gyud kinahanglan sa politiko. Ha? Para mo daog yun. Ay, naibaw na ko anak dong amay, uy. Kanang isog parehas ni Dikong. Ako ng palabuan niya ka-isog. Kanang iyang war on drugs, ako ng palabuan. Sa palabuan ko taon, unsa na imo habe? Maghimo po, kuan. Kon kang Presidente Digong, war on drugs, ang ako, drugs on war. Onya, miabot yun ang mga adlaw. Miabot ang mga adlaw, milabay na ba? Onya, miabot yun ang adlaw nga. Mupile na sila sa COC nila. Onya, Kap, mag-unsa ta rin sa merkado, Kap, nangumpre ta? Si Mangungka, uy, maghinay-hinay na tagpangampan niya. Unya, Kap, wa pa man ang campaign period. Dili ka ta madaot, ani, Kap. Ay, sus, nga nagkutawan, hadlok mang ka. Ang atong mga kontra nagsige na nagpangampanya. Tinuod ka, Kap? Mula, mga maghinay-hinay sa tag-ato, kay alkansi tag magpauwahita. Mausad, no? O sige, Kap, asa ta may sugod? oy, Talia. Oh. Bida. Waay, mahayay ni nga to, ha? Kasi ba't may pasabot anang way mahayay ba? Uy, mahayay ba? O mapildi ka? Basi manghagis ka? O mapildi ka? Kinahanglan sports lang yun ka, di ba? Sus, ako pa. Bantay, bitaw. Sige, aray na ko sa taplin. Mari, asa naman to sila sa kanot? Si Talio, bang uba na to mga konsehalis? Tuo sila sa pikas, Maring. Nangampanya po. Ah, mao ba? Kinahanglan magpakitang gilas ko, Mari, para makaingon sila mga dili ko basta-basta nga mukapak na yun. Kinahanglan makita nila kung unsa ko kaisog. Mao gyud na, Mari. Angay gyud, Mari. Ay, kabala ka. Gibuild up ka na namo. Ay, salamat kay Mari, ha? May hupog. Uy, Sa kuno, sa kuno. Ala, nakapag, Mari. Yaward Saragod. Nang hagis? Unsay ka na, Mari? Okay ba? Bebe, asa man nabi kay pakiton ko na daw hana kung unsaon ko nas pagkasaba. Abusado na da. Di na magsilbi sa akong administrasyon kung ingon ana na. Kaysa isog na! Baon mo na! Lang ko na dyan layo! Hala, Mari. Nausan ko gusto niya, ha? Ngayati na. Naglimitado, Mari, oh! Ngayati na na. Wa man sila magsulti nga nagdari nagpinuti. Uy! Mari, mao din higayon na nga. Magpakita kang gilas, Mari. Kay na, dagan na kayong tao. Asa naman sa di mga pulis? Uy, nga pa may nanunga. Gipang tapoy sa sinulog, Mari. Habog. Sige, Mari. Nakawadto Ing na nga na ako. Mudagan na ba ko pagkakapitan tingalig magmahay siya. Ing na, Mari. Daw, ikaw lang, Mari, oy! Dili, Mari. Uy, ikay adto, Mari. Kay timbarat kung tagod. Oo niya, kung siya raman ko. Ikaw, ipapinaman ka. Ikay ato ba, anak, Mari? Ikaw mo kaisog. Mauna ni higayon na, Mari. Ato din, Mari. Uy, busaduha, ginitawan na. Isog ka pa sa hupog. Yeah, mauna diha. Orbida ni kalakiha. Uy, ano? Ginitawan na. Uy, isog na yung hustage. Bukan ng ano. Pit, pergaba taon. Ng hostage ba? Patay. Muabot ng mga pulis. Birahan niyo ito, ana. Abang yung hostage! Uy! Di abang yung hostage! Kailangan mo ko ako. Bagas ka nga akong asawa! Nadari ko na akong asawa taon sa hulong sa iyong mga kauban. Kay siya lagi mudagan pagkakapitan. Para ako numudaog siya, porbida. Kinahanglan iya itong buhaton. Huwag makaingon ang mga tao nga isog ang ilang kandidato. Pagkakapitan ko, no? Para mudaog ko no siya, iyang gidool. Naunsa mag-hostage, winunoon akong asawa. May lang gani kay may abot ang mga polis o bisurrender ang nag-hostage niya, ang hostage sticker. Mao niya ako problema taon. Gusto na ko pa langon ako kasawa niyang dagandagan, pero upadayon mo yun siya, kiniagi ni Cruz niya hostage. Sabi mo ato na to,
kamo, Bi. Unsay buhaton na ni Bam. Ate Pres, kabagi ko niyo, Bi. Unsa man kung kami pasultihon. Amay. Hello, Ate Pres! Bam! Good morning! Ate Dindin, good morning! Nga namati, may adlaw. Good morning, Ate Pres. Good morning, Hello, Mama. good morning, Jen. Unya, para taas ang energy sa inyong mga bata, padayon mo papalit sa Don Pepe Tablia kay taas ang energy. Happy sila, Pirmi. Unya, ayaw mo kalimot sa OBM Special, Tasty Fish Cracker o Paulitos Macaroni Crunch. Palit mo kay Lami. Okay, salamat Ate Jinjin. Yung pasalamatan ako, amigo di as konsolasyon, si Raul Isoto. Ako amigo nga, Raul, Alivio Isoto, nga may higinom po de kay tao ni siyag ato ang kaping matapang nga kaya king ipaglaban. Salamat kay nimo diha Sir Raul Isoto ha. Sir Raul Alivio Isoto. Nya sa tanan nato mga kaigsuonan pod nga mga bata, inom yun mi Don Pepe Tablia, inom mo diha kay para taas ang energy ninyo. Happy yun mo. Sama ka happy sa Happy Mart Luna Kulunta Bunok ug Mactan. Malipay mo din ha kung mamalit mo kay naa diha ang mga palitonon sa tanang katawhan kung sa sapot lang niya sapatos kamatan bag ug uban pa din ha nga makita niyo sa Happy Mart daapod sila'y do not or us diha sa Happy Mart. Tan-awa ninyo pwede mo kaon lamir ba kayo? The best kay nipalit kog do not or us to sa bunok maayo kayo. Thank you kayo sa Happy Mart. Salamat kayo. Ug sa tanang mga tao ni former Kapitan June Ramos nga nabuhat siya ang Miguel Pulyar Filtracer. Good morning mga kap sa mga tao usab ni Kuya Nick Pepito, basta Toledo, Kuya Nick Pepito. Unya basta siyudad sa Sugbo, Dudong GR Pepito. Unya sa atua pong mga tao ni Vice Mayor Choi Asdar, si Ricky Asdar, si Ryan Kangki, Ma'am Casmer Arao, og ingon man si Kuchial Lester Daan. Good morning ni Borita. Og si Kuchial Francis Esparez. Nakakunggihan nga Kuchial sa siyudad Sugbo. Kaduulan ni mo si Pangkoy. Murag si Paridave pod. Dave Tumulak. Kunggihan kayo pero buyag lang. Kugihan. Oo, sama sad sila si Hari Iran og si ni Nobi Abelia Cabatino. og si akong amigo si Abay Kusial Jewel Garganira diri sa Norte. Oh, sila si Kusial John Alcover diri sa Norte og si Doc Boy Labilla. Boy Labilla diri Oh, sa Norte magyapon sila. Oh, salamat kay ninyo. Gulyat na ko'y tigpaminaw ginato sa Talisay. Si Tash Abeliana. Konsyal ko nun siya sa Talisay. Tash Abeliana. May pagpaminaw. Naasya diya. Konsyal sa Talisay. Sa city? Abot. Ako ka kuan og di na Diba? Sila sa bang fair bago ako nailhan. Oo. Unya, sa tanang mga kanina ninda bitag inasal diya sa Talisay gito kuan paper dito sa may kuan karaan. Sila si Kujial. Larawan sa may larawan. Sila si Kujial Perdi Rabaya o ingon man si Kujihal Dani Caballero. Ano na sila diha Ate Pres sa kanang inasalan sa Talisay. Lamin sa guding inasalan sa Talisay nga mga pinagdako na tao nila din. O daghan kayo Ate Pres. Labi na nailahan ng Maria nga lami gyud kayong inasal pero buyag ang kadag yung dapit ka nang naigusok-gusok kamay Ate Pres no. Panito magyo. Lami ugusok bitaw no ganahan. Okay, sa tanan natong mga kaigsunan diha sa Talisay. Good morning natong tanan. Okay, Ate Pres. O akong pasalamatan ang tanan nga nagtumar. Nagmaintain karon og Said Panyawan Herbal Capsule, Said Panyawan Herbal Capsule with garlic, Said Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa atong mga high blood, cholesterol, katutaas sa sugar. Ayaw si piyata pag inom ka daadlaw gyud katulo sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, una ka mukaon sa imong pamahaw, inumdaan ang usa ka kapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule. Inikpadiuto nimo maugyapon. Usa gyapon ka kapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule imong imnon una ka mukaon sa imong paniudto. Maugyapon ini kagabi sa di pa kamukaon sa imong panihapon. Inom na sa kadaan ug usa ka kapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule. Ug galing nato na problema aning kidney ug UTI. Ayaw na magkabalaka, ayaw na magkahadlok or maguol tungod kay do na makatambal, makaayo, makapaalibyo ang atong kibati bahin sa kidney ug UTI. Kini mao ang Kokon Herbal Capsule. Kung
grabe ang imong kideo UTI, inom lang sa Kugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang kakapsula sa Kugon Herbal Capsule imong imnon kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimutan ang second day o UTI Kugon Herbal Capsule. Basta Kugon, lawas bas Kugon. Baskugod gyud kayo ati pres. Sama sa sedle naman ito, mabasko katong lawas kung mga plus. Awit, nindot kayo nato i-plus sa ato ang sedle naman ito. Labi na ginauna kay mga problema. Sakit sa kalawasan, panuhot, pamaol, parakit sa kalawasan, varicose veins, katul-katul, kutos kabataan, paso, unya, dapi-dapi nga magsakit, ang ato, buko-bukong magsakit. Tungod sa atong pag-drenay mo niya, nga atong bagtak nga magsakit, lapa-lapa nga magsakit, haplasan na nato sa tinuod nga mutabang nato ang sedle naman ito. Nga anara nato mapalit sa butika, pero layo gali mo butika, simple ra kayo. Anar mo sa Facebook order. Bistaylan ninyo ang page sa Sed Marketing. O niya, itap ninyo ang Panyawar Herbals. Inyong makita ang mga genuine diha nga mga produkto sa Sed Marketing. O niya, napo din ang atuang Panyawan Coffee Mix. Inyong makita diha. Pwede na mo order diha sa ito ang Sed Liniment Oil. Ana na lang mo order din ha. Kung layo mo sa mga butika, Shopee na lang ta. Okay, ma'am? Basta arga, Atty. Atan Villegas. Atan Good morning. Villegas. Good morning, Good ba? Atty. Si Ma'am Rose, kumusta ang mga bata? Muna ba piyesta nyo dito sa Barangay Langob, Atty.? Okay, kumusta ka mo diya? Anyway, salamat at pasalamatan sa pagkayo ang na-support area sa Ilongos, no? Mr. John Paul Cañete, Robert Liba, Melvin Narahos, Philip Gabisan Villacote, Philippine Port Authority, Port of Ilongos. Thank you. Salamat kayo. Ang umasab nila ni Abing Juni, Terio Michael, Wilson Lugario, o Belarmino Rinier. There is a high precision sa my point Esminia. Thank you for listening. Bam, ato sa pasalamatan ang Gloria G. Ang mga crew sa Gloria J. Oo, karin silang, oh yes. Mauna yung ipambasa? Sa entrance man sa entrance man sa okay. Sa tanan, nga mga crew sa Gloria J. Okay, alam mga staff, alam mga crew. O si Sir Bong Mendes, crew po ni siya sa Ruble. Ruble Shipping. Oo. Og si Kuan, nakalimot kung gising atong gibensyon nila nga to. Peter Dihos. Dili katong gimensyon nila nga maoy tagi sa barko gisakyan sa Santo Niño ang medalyon. Medalyon o karon sa Santo Niño na. Murag pulatse. Ako kakuan. No, salamat kay mamigihang yun nga kung unya nalipay siya kay first time bago pang yang barko sumuhog siya murag blessing niya. Okay. Salamat kay ayo ka makalimutan sa inyo ha mga obligations sa inyong mga trabaho sa dili pa kabumuan to maligo nin sa inyong kabuntagon sa celebrity ko di biorizo. Adun kini mga sangka mga glutat tayo papaya extra kuno sa kani natural moisturizer unya ang ato ang panit kung doon ay mga skin problems mo solve sa kini doon na ba kay mga dead skin doon na ba kay whiteheads or blackheads unya dili sa mag-dry unya kutis artista, kutis porcelana, younger looking. Muna nga, ayaw ka mo kalimot, ha? Apan, sa mo nag-ingon sa pagkadaghan, i-coordinate lamang o inquire naman ninyo din sa butika, ayaw ka mo anang naasa, soroy-soroy, para dili ka mo mabiktima, ha? Celebrity ko, take me out soap. Thank you. O, niya mga kaisunan, kitang tanan na ibaw, kita nga bisag asa, at doon ang gituksin nga masud sa itong kalawasan niya, grabe, kay ni mo daot ang tuksin sa itong kalawasan, kay ang daoton niya, itong blood cells, ang blood cells na to, importante kay ni, kay mauniting hatod sa oxygen nutrients yung tubig sa to ang kalawasan. Kung madaot na niya, daghang nga sakit nga atong bation, cancer, diabetes, hypertension, arthritis, heart disease, cyst, uban pagmalatian, constipated ka, yung man ang atong kidney mo nang kinahanglan gito mo inom og G-Detox. Kay kining G-Detox mga kaisunan, usani ka natural nga detoxifier. Tigwagtang ni sa mga toxin sa atong kalawasan. Mauni mo flush out sa toxin nga nasud sa atong kalawasan. Natural nga remedy, tigwagtang sa balatian, puno sa nutrients ug makapalig-on sa atong vital organs. Ang atong pag-inom usak kapsula sa kauras sa di pa kamukaon. Muralag maintenance na to ba? Pwede na to inon, bisag doon na kay maintenance kay wala may side effects. Ngunya, doon na nagyo kay balatian, kinahanglan duhaon gyud nato. Duha ka kapsula buntag gud hapon. Usa ka oras sa di pa kabukaon imna natog 8 ngadto sa 12 ka basong tubig. G-Detox Plus Herbal Capsule ang pinakakusog number 1 nga motangtang sa toxin sa tuang kalawasan. Ate Pres, Okay, ang sendo dato karugad lawa, Gulyat. atong sinder Ate Pres, si Dudong Amay. Amay. Okay sa Amay Ate Pres. Si Dudong Amay taon Ate Pres, nasi ka ng asawa ba nga, dagan taon o pagka
kapitan lagi giulog-ulogan na siya asawa sa mga tao ati pres ay. Mao pa. Hangtod nga gi-hostage na hinuon siya kay ingnon siya sa mga tao nga yung mauni yung oras nimo kapitan nga magpaila ka nga isog ka. Duulan ang Okay, nangagis di din. naman siya nga yang labuan ang kaisog ni Duterte. Oh, Team Barat ra ba ila ha? Ha? Team Barat. Sa barat. Uy, yung si meaning barat. Barato ko ang tanong mga paliton. Ah, di ay. Oh, tanan. Nahala. Gasolina iyang himo barato. Gis lang ang litros. No? Oh, ang litros Kalindot, gasolina no. gis lang. Nagkanakay mo pala Bubalik. sa kanan, Oh, ana. asa ka. May tabo na. Tinuod natin, pres. Unya, sabi ako itong ikasulti. Day, dong, amay. Sagdi lang na, dong. Inikapil di anay mo asawa. Mutagam na na. Nagtagam na na. Ana ra, simple ra kayo na. Sagdi na. Ipakita sa imong Yes, asawa na, sa oo. nga suportaran mo siya. Suportaran. Okay, lalis mo yung man. Masa sigurado, matsambahan. Oh, total, ang kay pagkuwang sa pagtambag niya. Mauna. Dong, mauna, ana. Pasag di na. Ay, nagkapil di na. Hilak na, yayay na. Yayay. Oh. Tagam na na. Duwo, guroy nagwangay, matod pang ading gili Dilmar. Oh, guroy basta, doon ay mga problema, maguroy day gwangay. Mao na diha. Pero wapay siguro lang kung Takapan. hindi niya maingon nga, sunod, dagang yapon ko. Fight ka pun ko. Kay dako kay kung kasiguruan Hindi yun. tagam ba din Oh, tagam? 5 ka ang butante sa ilaha, ati pres, usak libo kapin. Ang butante. Nakakuha ba siya 23? So, doon na mga puruan nga daw siya. 23 sa Oh. butos niya. Di, napilay butante? Libo kapin. Budao. Layo pa dana. Budao pag siya. Sila, mga 5 ka daga ni mo. Siyarog. Siyarog. Bab, usahay kang kasulti ni mo niya, be. Usahay ta niya, be. Santiago 3, Kada. versikulo 14. Kana. Apan, kung sa inyong kasing-kasing anaa ang hilabihang kasina o kahakog, ayaw pagpakasala, batok sa kamatuuran, pinagi sa pagpasigarbo sa imong kaalam. Ang maong matang sa kaalam, dili langit nun, kung dili kalibutanon. Dili Diyos nun, kung dili yawanon. Aha. Diin, ana ang kasina ug ang pagpaninguha alang sa kagulingong kaayuhan lamang. Ana usab ang kasamok ug tanang matang sa daotang buhat. So ako ni gibasa Goliath tungod kay sa iyang pagpangandak nga makadaog siya mo na iyang mga proyekto nga buhaton mo ni iya mga bag-uhon mo ni iya man kung giubanan og kanang murag dunay kasina og kanang pagpanghimaraot. Yang ubanan pa og mga ngilad nga mga taras kay maingon siya nga kanang atong kapitan nga nagsinaw lang agtang naamagod siya kanang naabay siya pagkumpara Goliath, no? Mga hambog sa kaduna sa mga kaala, mga gibatunan, apan, dili man gud maayo ang iyang tinguha. Sa iyang mga plano, wa man gud singong nagpaluyo nga. Kunang murag daang hambog, unsa ba? Murag iyang ipamatuol, murag iyang unsay nga niini, ipakita nga, doon nag check katakos. Gani, ingon siya nga musumpo niyan tanang mga drug on war on drugs. Apan tadihang doon na nagrumitado, tagbaw mo siya na siya pa na-hospidan. Siya pa i-hostay sinuon sa katapusan. Mao nga ko ning gibasa, Sir Glenn Pino. Sir Glenn Pino. ang kaning imong ang kanang sinder. Amay de. Sir amay mo ni ako ning gibasa kay mato pa dire ang maong kaala, ang matang sa kaalam dili langit nun kundili kalibutanon, dili Diyos nun kundili yawanon. Di na ang kasina ug ang pagpaninguha alang sa kagalingong kaayuhan lamang. Sige mo ingon nga muna diyang ninduton. Tatanawa rin siya mo niya rumintay-duhan noon. Kasi may panghambog. Kay nung naman na to nga ang gisulti ni Ginoong Hesus na kung gusto ikang mailhon nga labi kang dako, labi kang taas, labi kang ingnon ta may mahimo kang number 1 ang pag-alagad sa kadaghanan mo imo. Pero ang paghisot ang isang pangalagad pero naanam gud sa mga kuan ug sa Tagalog pa binantaan kanabang nana sige Iwarningan daan ba? Oo, gitreat daan ba? Dili maayo. Himpay naman dumi naman siya. Kuan, sir, nga... Amay. Sir, amay, nga gusto gani, magsubay siya sa tarong. Tarong yun.
Nya tawa ron. Bisan mo yung hostage. Kumusta naman ang pagka-hostage diha, ha? Naabot ang pulis, nakuha yung taon. Oh. Pero padayong siya dagan. Oh, Ano in kaso kayo? magani, in kaso magani madayon ang eleksyon, o kung sa gani kanang pahibawa mi diri suwat timig padayon diri, ha? Oktubre pa mga eleksyon, no? Oktubre, layo pa kayo. Okay. Nini to pag-record karon pizza 20 sa buwan sa Enero. Nini si Manaha, daghan ni congratulate sa among kapitan sa Tanawan si Barangay Tima, Barangay Captain Tio Tima Birungan, Gulya tungod kay nadas siya sa top 7 of outstanding barangay captain. Most outstanding? Oo. Diba? Ako pa sa tawag ko pala siya ba number 1 o siya ba kay number 3 unsa. No? Salamat kayo. Og salamat sa pagpunala sa aton naman on. Kung ako ang puzzle, tiho. Okay, mga ka-listeners, daghang kayong salamat po sa pagpaminaw. Sa kun ako ang pasultihon no, nga ang sender si Amay.